ang nakaraan. Ay, bus, masakit yan ay, bus. Ano ka lang, Diyos ah. Gago ato, imong gayang sumbag, sakit kayo. Katugingon ako nga, dako ng tao. Gapon. Ay, oo, bus, kapoy man, bus. Kapi-kapi na, ta ng white mo ron. Unsay ta. Basin ikaw mata-ta. Sukol ka? Sige, bus, ako nang tindak pong tao, bus. Magic na ko mo yung gugilo. Yes! Matagnaw, ano yung wang talaan kita. Kinsa mo tao ako matundak pun. Tabaa, batong iroy. Ayay Brad, malas na punta, kinanapoy iro. Malas yun. Ayan, nilingi ang tiglampas. Gayas ang gawal makakuwag tao. Uy, gutom na ko. Sa mga tao, lain nagmang mo oy. Lo, ang isa ka tao dito nagyaw-yaw sa buhay ng istorya. Wagid no. Ayay, dapon dito na akong tiglampas. Uy, dagan yun. Kaya magtusa ko, oto-oto. Di ikaw dagan, dalon ka sa mong kampugon. Naman, di ka niya sa kampo. Bago na lang boy. Kamon ka, nung didagan ka! Ta, pahaway sa tata. Bakit kapoy na si Tindog na? Paway, Brad. Dre, kitara doha. Oh, saan dito Brad? Di ako oy. Di ako. Klaro, ikaw to kisang baling tao dre dahil wala man. Wagid di ay no. Sa kaya nga tao ha? Brad, unya na Brad, kay kalibangan ko Brad. O sige. O, sige na lang. Wala ko sino to. Ay, kapoy dagan. Sige, ay ka na mo. Ibot, ang bihag bus. Sige, palingkura dira. Kaya ang tayo ka noon. Lingkod. Sige, palingkura. Kaya na pa isa ng libang pa. Salamat, mga palibang. Oy, duha na lagay mo dira lagay. Dali, istorya tayo nyo. Dali. Dali. Ay, kaya nitulo nila. Dakpa na kawal. Sige. Uy, bisa may nagagam sa to. Kita ka di ba? Bukbak siguro ni. Tayo na, bukbak siguro ni. Bulokin mo itong giblappers gapon doon. Saan ko. Oh, video mo yan eh. Ayan, just like this. Ayan, ayan. Sige, ikaw. Ay, ito pala. Subscribe, ina yan. Subscribe. Guys, Sana all. yeah. So guys, Ape 6 ang back to na po to guys. Part 3 naman. Fights. Nya, katong tingin ni mo ka. Kapon. Ay, oo, bus. Kapoy, ya, bus. Ay, kapoy. Kayo mo sawat. Fights. Hindi, tata. Kasi ikaw ma. Ate, ang nice. Tata. Like